Kinabuhi diri sa bukid. Dili sayon pero magpadayon. Mao ni kalisod kung tinginit nga sa bukid, layo kay tagkuhaan og tubig. Kay ang kabas-an nag-uga naman. Unya naman tay mga tanom na kinahanglan bisbisan maong mag-agwanta gyud sa pag-alog bug-at kapoy pero padayon lang kay ang sakripisyo nga gamay puhon moani og kanunay. Si kuya dako na kay nigtabang sa akoa kay pag panahon way klase Sabado ug Domingo pagkahuman sa iyahang mga assignment motabang man gyud na siya diri sa bukid mag-alhog, magbisbis, maguna ug naay mga kailangang hakuton na organic iyahan nang